Maligo dahil ni kuman. Ay, kuto. May na kuto kaspa. Huwag dili kaspa kerker. Kabalo ka sa kerker, be. Kerker mo ka, oy. Kaya na ba itong kerker sa una nga, manubo bitaw nga, mga gagmay nga, kuan? Oo. Kerker. Ah, tanak ang jay-jay, oy. Makaisda baka tos jungjung dito. Mo ganito, tos jungjung ko dito gani ha. Ay, bakaw to dam. Aw. Burot ba wala kanin. Aw. Amo to isuro niya ron. Kuan to ron, winner to ron. Wa may isda. Ang lawog na pud mig manok, guys. Lawog og manok. Pero mga manok. Madagko na siya, guys. Manok ato. Namintana na. Mintana na, oh. Ito, ang gawas. Taro. Oh, mintana na, oh. Gutom na mo. Lang ka mo gujay. Ay, gutom. Ah, kuha lang sila, be. Kanang nakabalo na sila ba?